babagang isyu ng ating pamayanan. Programang mang-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa adlaw, sa sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata ng kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. O sa kamayong bunda, ganinyong tanan, dayon ganin sa inyong drumanon ng Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga igalo, ha? Karong adlaw nga Miyerkules, bitsa 12 ng buwan sa Mayo, tuig 2021. O sa kamayo nga buntag, Loco Provincia sa North Cotabato, ha? O galakit na sa mga dapit nga maabot sa itong pagsibya karong nga buntag, ha? Sa mga sigbit na itong mga probinsya, grehiyon. O sa kamayong buntag, ganin yung tanahan. O gingon man sa itong mga kaigsunan karong maka-view nga na sa itong Facebook, ha? Pag-search lamang itong Facebook page, ang Joy FM 105.7. Sa ato mga kaigsunang mga mamumuo, mga mag-uumaw sa kamayong punta ganinyo, mga tenderas-tenderas na ito din sa mga merkado publiko, sa ato mga drivers karon, o sa ato mga kaigsunan karong mga trabahador, ha, nga sa iyos buntag na naningkamot o gipaningot na. Ha? Katubitaw ang ato mga kaigsunan din sa kining mga street sweeper, kaya nagpanilihig din sa dalan, sayo kayo na sila ba? Oo. Sama kasayo ni anang pag-abli sa itong mga merkado publiko, pag-abli sa itong mga palengke, pag-abli ni Manang o ni Manong nga na sa ilang mga tindahan nga na sa merkado publiko. Sa kamayong buntag kaninyong tanan, o sa kapagsaludo kaninyo, ha? O guna kita, ha? Katong mga hilabi na katong mga karunbain taon nakamata, nang ika pa na ilang mata, ha? Wapakabangon, ha? Magpasalamat una kita ang bago kita mo bangon nga na sa itong gikahimutangan karon. Magpasalamat, ha? Sa itong labang mga gahong. Alas 5:05 ang atong oras kini si Tini 43 sa John Andrew Tabagok. Mag-uban kita gigan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa pagyag-yag kaninyo nini mga taho o mga impormasyong angay ninyong masayran karong adlaw. At ang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Alang sa atong palitang lokal. PNP officials giklarong walay liquidation squad dinhi sa Kidapawan City. Samtang Army Engineering Battalion giplanong imuntar dito sa municipios makilala. Kapitan sa Barangay Nueva Vida dunay pagpatinaw sa executive order nga iyang gipalugwa. Samtang lalaki sikop human makwaan og marijuana. Senator Bongo mobisita karong adlaw dinis dakbayan sa Kidapawan. Samtang sa atong balita nga probinsyal, Presidente Duterte og si Senator Bongo dai mibisita dito sa Maguindanao kagahapon adlaw, mga armas gipresentar sa AFP og PNP. Samtang duha ka BIFF members na aresto sa MILF dito sa Maguindanao. Samtang high powered og low powered firearms ha, na kumpiska sa CIDG batok sa duha ka mga suspect dito sa probinsya sa Bukidnon. Samtang sa laing pahin alang sa atong balitang nasyonal, state of calamity sa tibuok nasod Pilipinas gideklara karon ni Presidente Duterte tungkol sa ASF. Samtang Food and Drug Administration na gipangutana karon o giimbestigahan kalabot kuno sa kakulangon o aksyon nganha sa 600 kapin ka mga application sa dinha sa ilang buhatan. Samtang sa atong balitang international, at ang inyong mga detalye ini, ha, makamatay nga COVID-19 na variant dito sa India, gikatawag na kuno karon nga global concern. Samtang nga Pfizer vaccine na pwede na kuno 12 anyos hangtod 15 anyos dito sa US, human kini maaprubahan sa Food and Drug Administration. Kanag-uban pang mga balita, unya sa atong pagbalik at ang ninyong mga detalye, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.
Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan taga Santa Isabel di Polog City. Mas nagani ang iyang migraine kay kanang sige na siyang hilang halos si parok na gani iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana maluoy gani ko siya. Ako siyang giingnan nga kanang masuway ko no ang kanang yakima kay mao man ang sige mo paminaw sa radyo ba. Mo to yang gisuwayan si mana nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga-Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sukad pag sugod na ako ginawara, nindot na akong paminaw. Kaya taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 9 minutos uman milabay, alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Unang tudling sa atong mga taho karong buntag. Gikonsidera na karon sa World Health Organization isip global concern ang COVID-19 variant nga nadiskubre dito sa nasod India, ang B.1.617 nga unang nadiskubre nitong milabayng tuig. Mao ikaupat nga variant nga nanginahanglan karon sa mas tutok nga tracking o analysis. Mas grabe matud pa ang kadaot nga mahatag niini. O gaingon man na masa grabe kuno kini nga makatapot nga na sa lawas sa tawo kumpara sa mga nadiskubre nga variant dito sa Britain, South Korea ug Brazil. Matud kang WHO technical lead on COVID-19 na Maria Van Kerkhove nga aduna sila igong impormasyon alang sa nasampit nga variant sa tungod nga mas paspas kining makatakod nganha sa mga individual. Kaya numduma nga unang nadiskubre ang Indian na COVID-19 variant ni adtong Disyembre 2020 apan masayo kining nakita ni adto pang Oktubre sa milabayng tuig. Nagalunsa na karon ang WHO sa fundraising activity sa alang sa pampalit sa oxygen, ingon man mga tambal o mga protective equipment alang sa mga health workers dito sa nasod India. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras alas 5:11 sa buntag. Sa laing bahin dito sa nasod India, nadiskubre karon nga naglalutaw-lutaw sa Ganges River sa northern India ang 40 ka mga patayng lawas nga gituho ang namatay tungod sa coronavirus disease. Wa pa eksaktong detalye kung asa nagikan ang nasampit nga mga patayng lawas. Apan tungod sa nagkadaghan karon nga ihap sa mga namatay matag-adlaw tungod sa COVID-19, adunay posibilidad matud pa nga gituyo paglabay ang mga lawas dinha sa ilang suba. Di matud pa kini ang unang higayon nga adunay nakita nga patayng tawo nga naglutaw dito sa nasampit nga suba. Adunay nagkanayon nga naggikan kuno kini dito sa Uttar Pradesh ang mga patayng lawas nga anaa sa uluhang bahin sa India. Ipaniguro usab garon sa mga opisyal sa nasampit nga nasod nga ilang ilubong o ipailawom sa cremation ang mga na-recover nga mga cadaver. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang giatugtan na karon sa US FDA ang paghatag sa Pfizer vaccine sa mga kabatanunan nga nagpanuigon 12-15 anyos. Gihimo sa ahensya ang desisyon human nga malampuson ang clinical trial sa Pfizer o BioNTech alang sa kapin 2,000 ka mga kabatanunan gikan sa nasampid nga age group nga makadawat o nakadawat sa ikaduhang dose sa bakuna o placebo.
Dahil no sa mga pagsugdan ang pagbakuna sa mga kabatanunan sa oras nga aprubahan na gini sa Centers for Disease Control and Prevention. Sa karon matod pa sigun sa CDA o sa CDC, masa taas ang tiyansa nga adunay mahitabong komplikasyon nganha sa usa ka himsog nga bata sama na lamang sa kalintura kumpara sa COVID-19. Ana sa 10% lamang diin ana sa 3.85 milyon ka mga kabatanunan. Ang napagan sa coronavirus kinatubuk ang ihapas sa confirmed cases sa dito sa nasod Amerika. Gipaniguro usab karon sa FDA pinaagi kang Commissioner Dr. Janet Woodcock nganha sa mga kabatanunan o guardians sa mga mahatagan nga bata nga mupailawom gayud sila nganha sa igong pagtuon o pagkuha sa mga datos bago hingpit tugdan sa ahensya nga mahatag ang COVID-19 vaccine emergency use authorization. O sa lamang ang Pfizer sa mga vaccine manufacturing nga nagpatigayon karon sa clinical trials alang sa pagbakuna sa mga kabatanunan nga adunay tumong nga mabalik nganha ang mga estudyante sa ilang mga tuhangaan o gamalikayan ang pagkatakod sa COVID-19 nganha usaba sa mismo nilang komunidad gawas nga maproteksyonan sila gikan sa maot nga kondisyon dala sa maong balatayan. Gawas sa Pfizer, laki po sab ang Moderna sa nagpatigayon karon sa COVID-19 vaccine trial sa mga bata nga nagpanuigon unom kabuwan hangtod 11 anyos. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras, mas nagkagrabe kuno karon ang tensyon tali sa Palestine o Israel. Kinihuman ang pagpalupad og raket sa Palestinian militants sa dito gikan sa Gaza paingon dito sa nasod Israel. Isang kumatod pa sa 28 katawo ang namatay og kapin 150 ang nangaangol. Way hunong ang pagdingog sa sirena dito sa munisipyo sa Ashkelon sa nasod Israel nga maoy pahibalo nga adunay raket na usab nga gipalupad sa kawanangan. Gikan na itong adlong Lunas, halos 500 ka mga rockets ang gibuhian sa Hamas o Islamic Jihad dito sa Gaza, batok sa Israel. Panimalos matod pa kini sa nanahimong lakang sa kapulisan dito sa nasod Israel, sud mismo sa Aqsa Mosque sa Jerusalem, kung asa adunay ginpatigayon nga operasyon o pipila ang nangaangol. Alas 5:15 ang atong oras. Patay ang pito ka mga kabatanunan o duha ka adunay duha ka mga idaran tungod sa nahitabong pagpamusil sa usa ka eskwelahan dito sa Kazan, Russia. Gawa sa mga namatay na nahimong nasamdan usab ang 21 kalain pang ubang mga bata. Naaresto usab ang 19 anyos nga suspect. Samtang gipaniguro karon ni Russian President Vladimir Putin nga ilang pagatun-an karon ang gun control law dito sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras, sa karon atong dawaton ang presyo o kining precious produkto gikan din na sa merkado publiko ning dakbayan sa Gidabawan. Atong dawaton ang signal gikan kang Tinig 7 Grace Labagnao, Kasilyano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa lamas din sa Gidabawan City Public Market sa stall ni Auntie Bebeng. Sa mga mamaliday og lamas, kini ang presyo sa atong lamas sa karon. Ang bumbay nasa 150 pesos ang kilo. Ang kamatis na nasa 40 pesos ang kilo. Ang luya nasa 120 pesos ang kilo. Ang atsal na nasa 100 pesos ang kilo. Ang ahos nasa 120 pesos ang kilo. Ang kalamansi na po sa 50 pesos ang kilo na itagis ang putos. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos. Ang coloring mao gihapon nasa 5 pesos ang putos. Ang curry powder nasa 5 pesos ang putos. Ang ketchup tag 6 katuganing tag 250 grams. Ang harina na tag 5 ang putos. Ang sweaty powder nasa 5 pesos kada putos. Ang taushu na 10 pesos ang putos. Ang mantika na palm oil nasa 70 pesos ang kilo. Ang coconut oil nasa 90 pesos ang kilo.
Sa mga mupalitay og pansit, ang pansit nasa 30 pesos gihapon ang kilo, ang bihon na gihapon sa 80 pesos ang kilo. Sa mga maglutog lumpia, ang lumpia wrapper sa 25 pesos ang 50 pieces. Mokan ang presyo sa pipila ka mga palaliton dinhi sa Grabawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Naghanga salamat Tinig 7 Grace Labagnaw Castellano sa atong pagbalik at ang ninyong mga detalye nining atong mga balitang nasyonal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Ay na besh, paano malipayon mang kapirmi? Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh. Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisang kanunay may pisa sa trabaho ni mister, tunay pa'y igong resistensya, anong kanamong duha? Ug ang makapalami pa besh, kay paskog kaahi si mister. Halaka, uy! Kalambi ba di ay anak besh? Na, diris ako! Asa ka besh? Magpalit po kong Okira Coffee Besh kay mga pipod mini mister na ko. Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab ka mupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puruka Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyang ginahaplas. Maglampak po, maghawang saging, maprikit po yan. Nag-inom sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po yan sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na sa buntag ang oras gihatod ganinyo sa Yaki Herbal Products. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Sa atong pagpadayon alang sa atong balitang nasyonal garong buntaga. Gikumpirma karon sa Department of Health kun DOH nga aduna nay duha ka mga Filipino ang nagpositibo sa B1617 nga variant sa COVID-19 virus nga na-discovered dito sa nasod India. Subay sa dato sa ahensya parehong SEMA na gikan sa Middle East ang duha ka mga nagpositibo sa giingong India na variant. Ang usa mao ang 37 nga lalaki nga niabot ni adtong Abril 10 sa gikan Oman. Nakakuha siya o nakuhaan siya og sample human ang lima kaadlaw o niadtong Abril 15. Ipailawom siya sa quarantine sa usa ka hotel dito sa National Capital Region o gideklarang covered sa COVID-19 niadtong April 26. Human ini nakauli na siya dito sa Soksarjan o dinhi sa atong rehiyon og nag-home quarantine hangtod May 10. Nag-negatibo sab siya sa gipatigayon nga RT-PCR test ni adtong May 3. Sa karon asymptomatic o walay nasinati ang sintomas sa coronavirus ang nasampit nga lalaki. Samtang gikan usab sa United Arab Emirates ang 58 anyos nga lalaki nga ikaduhang kaso sa B1617 variant. Niabot siya sa Pilipinas ni adtong Abril 19 ug nakuhaan sa sample ni adtong Abril 24. Na-isolate sa usa ka temporary treatment and monitoring facility dito sa Clark, Pampanga.
na ayaw kuno sa COVID-19 ang nasampit nga lalaki may 6 saog sa kasamtangan tuan na sa Bicol. Niadto nga Lunes gideklara na sa World Health Organization kon WHO nga variant of concern ang B1617 kon Indian variant nga coronavirus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 sa laing bahin giya palawig nakaron ang anti-red tape authority. Og ipalawig na ang Anti-Red Tape Authority sa Food and Drug Administration kon FDA tungod sa kawalaya igong aksyon sa 600 ka application sa pharmaceutical companies. Sa duha ka pahinang show cause order nga adunay perma ni Attorney Jedrick Nang, Director sa Investigation Enforcement and Legitation Office, gihatagag direktiba ang FDA nga dayong nga tubago ng mga alegasyon batok sa ilang buhatan. Kung mabakyas matod pa ang nasampit nga ahensya nga makahatag sa igo gayod nga rason, pwedeng mag-atubang ang mga opisyal sa FDA sa administrative o criminal liabilities. Sigon sa balaod, tanang proseso o transaksyon nga angay musod nga nasa sa prescriber processing time nga 3-7-20. Tulo kaadlaw alang sa simpleng proseso, pito kaadlaw alang sa mga komplikado, o 20 kaadlaw nga proseso sa gikinahanglang technical nga pagtuon. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas sa 5:24, nagdeklara si Presidente Rodrigo Duterte sa State of Calamity sa Tibuok Nasod, Pilipinas tungod sa African Swine Fever. Gikan ayon ni Presidential Spokesperson Jare Roque subay sa Proclamation Number 1143. Mulungtad na ang State of Calamity hangtod sa katapusan ning tuig kasamtangan. Luyo na lamang kung nakinipagabawio ni Presidente Duterte sa sayong panahon. Giatasan ang tanang mga buhatan sa gobyerno, ingon man ang mga local government units sa pakigatambayayong. Aron mas panigurong matuldukan ang pagkailap sa ASF. Ipaniguro usab ni Presidente Duterte nga mamahimong igo ang supply sa karne sa mga palengke. Og ingon man, anaa gini sa bastante nga presyo alang sa mga mamamalit. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Ulahing tudling sa atong balita karong buntaga alang sa atong balitang nasyonal. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Kumpiyansa karon ang Malacanang mamaayo pa ang gross domestic product on GDP sa nasod Pilipinas sa musunod nga bahin ng tuig kasamtangan. Kini ang gika na yun ni Presidential Spokesperson Jare Roque. Uman nilugwa ang dato sa gikan sa Philippine Statistics Authority kung asa may gawas nga gikan sa negative 8.3% ni atong ikaupat nga bahin sa tuig 2020. Nisadsad na sa negative 4.2 ang GDP sa nasod na Pilipinas sa unang quarter sa tuig 2021. Sigon ni Roque, makasubo nga nagpabiling negatibo ang figura sa GDP sa nasod Pilipinas. Ino, naduna pa ay 8 ka buwan nga pwede pang habulon sa Pilipinas ang ginahandom nining pagsaka sa GDP. Tungod nini, subling nanawagan si Roque sa publiko nga padayo nga mag-amping o ampingan ang kinabuhi o ingon man panglawas aron makapadayon sa pagpanginabuhi o gasubling mubalik sa kapiskay ang ekonomiya sa Pilipinas. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5:26 ang atong oras. Karon atong siren, kining impormasyon alang sa atong panglawas, atong dawaton, gikan kang Tinig Do sa Luloy Luzfa. Tinig pang kalusugan! Tinig ng bayan! Isa sa pinakaimportante nga parte sa atong lawas mao ang kidney nga mao'y musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, moresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI kay usa ang komplikasyon ni ana nga magka-kidney gyud mo. Si raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule.
healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kung aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na kapay mahimo. Pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle. Ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga anaa sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa spirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga bara sa atong mga dugo. Tunaw niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo. Maoke ni ang sekreto sa mahimsog na panglawas. Busa kanunaya o batasana, gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag-adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kanininyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatudan. Mga higala, kung aduna kamo yung mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Lulu Eluspa. Alas 5:29 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Atong ihatagan ninyo human lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. Mga higala, kini ang gusto nako ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ragod. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ay, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapo di mong batiyon ka ng makakape ka. Dili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit at aging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras na kabubudan, alas 5:31 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Karoon na atong sayro ng mga panghitabo sa atong mga sikbit ng mga rehiyon dining bahina sa Mindanao. Tinig ng... Unang tudling sa atong mga taho karong buntag alang sa atong balitang probinsyal, atong sayro ng mga panghitabo. Tinig ng... Gikan din na sa may area sa Davao Oriental. Atong dawato ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya, si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa Andro, Malampuson, ang ipahigayang second dose vaccination sa mga frontline workers sa habong adlaw diri sa munisipyo sa Caraga, Davao Oriental, kung di inikabat sa 70 ka mga health workers ng anaa sa A1 priority list ang nakadawat sa maong bakuna. Base sa impormasyon gikan sa Municipal Health Office, unang nabakunahan sa Sinovac vaccine ni atong Abril 12 ang nakadawat sa second dose kada hapon.
Dugang kanila nga walay nakahiagom o delikadong epekto sa vaccine sa unang higayon sa pagbakuna, busa mas positibo na ang pagkawat o pagsabot sa mga residente sa padayon nga ipahigayong vaccination rollout sa munisipyo sa Caraga. Sa mga sunod na adlaw, gipangandaman na ang pagpahigayong usab o pagbakuna sa mga anaa sa ito priority list o mga senior citizen. Sa pagkakaroon, padayon ang pagpahimang sa Municipal Health Office sa Tangan, na dili angay kahadukan ang pagpaturok sa bakuna tungod ya dili man pusanay ang paghatag sa vaccine. Busa ang padayon nga pagpakatag o dili maayo o dili lehitimong impormasyon kinadili gayod tungod sa kinimatod pa nga makahatag o kalibog sa mga tao nga nakahinam-hinam nga mabakunahan aron nga maprotektahan gayod sa COVID-19. Sa kasamtangan, zero active case sa COVID-19 ang munisipyo sa Caraga. Sa Pikas Bahin, gisugdan na sa Provincial Local Government Unit sa Davao de Oro ang pagpang-apod-apulo bakuna kontra COVID-19 sa mga senior citizen. Sa probinsya kagahapong adlaw, kung diin mikabat sa 121 ka mga senior citizen ang nakabenepisyo sa Sinovac vaccine. Ang pagbakuna sa mga senior citizen ang ikaduhang prioridad sa pag-roll out ng bakuna sa probinsya sa Davao de Oro. Usa sa gibakunahan ang 60 anyos na si Nanay Adriana Huntilla na usa ka provincial government employee. Matid niya, wala ko niya siya gibati na lain na manabakunahan o padahimuon ko niya ang iyang kaagi sa pagdani sa uban na magpabakuna tungod kay depensa ko na matod pa sa kaugalingon o dili na po magtakot-takot sa lain ang maong virus. Hinoon, niagi og medical screening ang tanang senior citizen na gibakunahan at masuta gayod ang kondisyon sa ilang lawas. Mamatikdan na unang i-roll out ang bakuna sa mga medical frontliners sa Davao de Oro Provincial Hospitals, Provincial Local Government Unit, kaniadtong Marso de karong tuig. Sa pagkakaroon, tuhuman na bakunahan ang majority sa mga frontliners na alam sa ikaduhang priority sa vaccination plan ang probinsya sa Davao de Oro. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Sibat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Seban, gikan din ha sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Karon na dugang tudling sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Napasangatan na sa kasong pagsupa ka kalambigit sa Republic Act 10591 o pag bit-bit nining dili lisensyadong mga pusil ang duha ka mga mag-uma sa Barangay San Antonio sa Talakag, Bukidnon. Kinihuman na mapakya sa mga sospek nga sila Joven Dacles, 55 anyos o Ray Abisado, 54 anyos nga makapakita sa igo nga mga dokumento sa pusil nga nakumpiska sa raiding team. Gikan na sa gihimong operasyon sa ilang gikapuyan, matod kang CIDG 10 Regional Chief Lieutenant Colonel Chili Jun Kaduyak nga lakib sa mga nakuha gikan sa mga sospek ang M16 na 3 ka caliber .22 rifles o 2 ka caliber .45 pistols na kumpiska usaba gikan niini ang mga magazines na sampit ng mga pusil nga puno sa mga bala. Matod kang Kaduyak nga ilan ng o ilan na karong giya andam ang mga kaso bato ka niining nasampit ng mga suspetsyado. Ginasayod pa usab garon sa PNP kung asa na lambigit sa unsang grupo ang duha ka mga suspect o kung aduna ba kini mga kalambigitan sa kriminalidad nga gakay tabo dito sa ilang dapit. Samtang gitataw usab sa mga suspect nga dili ilaha ang nasampit ng mga pusil o ganusa man wa sila malambigit sa bisan unsang krimen sa ilang lugar. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahina, sikop sa 1009 the base command sa Moro Islamic Liberation Front ang duha ka mga miyembro sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters kon BIFF dito sa Maguindanao. Nailhan ang mga suspect nga sila Jerwali Salim Zabel o Nasrula Abdullah Walingan nga mga tauhan kuno ni Commander Ostad Karyalan sa BIFF Karyalan Faction o residente sa Sitio Mupak, Barangay Poblasyon, Dato Paglas, Maguindanao. Matod kang MILF 109 Base Command Admin Officer Abdurrahim Mulilis nga misod si Zabel o si Walingan sa ilang
ilang komunidad. Hinungdan nga wa dayon kini masikop. Nakuha sa duhang ilang caliber .45 pistols nga adunay mga bala o duha ka improvised explosive device kon IED. Dayon o sabang gitunol sa MILF ang nasambit ng mga suspect ngadto sa CIDG sa BARM. Giangkon sa duruha nga maghatod unta sila og pagkaon sa ilang mga kaubanan nga padayon nagatago karon tungod sa paghukod sa mga kasundaluhan sa karon. Ana-ana sa custodial facility sa CIDG BARM ang mga suspect o ginaandam na ang kasong pagsupa ka sa RA 10590 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o RA 9516 o ang Illegal Possession of Explosive. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahay, sorpresa ang gibisita ni Presidente Rodrigo Duterte ang lalawigan sa Maguindanao. Nakigapulong si Presidente Duterte nga nasa mga opisyal sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, LG officials, BNP og AFP comrades dito sa nasambit nga probinsya. Gi-inspeksyon ni PRRD ang mga armas nga na-recover sa militar. Sa lain-laing pinag-inkwentro niini sa rebeldeng grupo sa Maguindanao, North Cotabato, Sultan Kudarat, South Cotabato og Sarangani Province. Dungan ni Presidente si Senator Christopher Bongo sa pagbisita dito sa Maguindanao. Gipaniguro usab ni Presidente Duterte ang iyang tibok suporta alang sa kalampusan sa BARM. Giawhag usab nini ang tanang sangay sa gobyerno nga suportahan ang BARM sa ilang tumong aron na mapatuman ang dugay nang gipangandoy nga makabaton og malinawon og pag-uswag ang ilang rehiyon. Bago ang pag-abot ni Presidente Senator o bago niya ang pag-abot sa Presidente Senator Bongo ang unang nanghatag og hinabangan sa mga vendors o mga ostadya sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Giadto sa nigo ang Cotabato Sanitarium Hospital sa munisipyo sa Sultan Kudarat o giablihan ang ika-109th Malasakit Center. Karong adlaw gitakda kining muadto dinis probinsya sa North Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 ang atong oras. Sa laing bahin o lahing tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Maski pakusgan karon sa puwersa sa kabulisan o militar dito sa Caraga, ang ilang presensya sa mga dapit nga dunay padayong proyekto sa kagamhanan, ilabi na ang mga dapit nga mingaw. Kinihuman ang gipahigayong Joint Security Coordination Meeting tali sa mga sakop sa Agusan del Norte Police sa Provincial Office o 23rd Infantry Battalion Philippine Army uban ang representante sa mga contractors o mga opisyal sa kabarangayan. Sa pamahayag, gipalukwa ni Police Provincial Director Colonel Martin Gamba nga kabahin kini sa nagapadayon nilang kampanya alang sa ilang internal security operations, ilabi na sa padayon nga pagpangharas sa mga rebelding New People's Army kun NPA ngadto sa mga dapit nga dunay ongoing project ang gobyerno, particular sa areas of responsibility nga gilangkuban sa mga munisipyo sa Buena Vista, Nasipit o Carmen kon Buenascar area dito sa nasampit nga rehiyon. Gidugang sa opisyal nga kabahin usab gini sa ilang suporta sa ending local communist armed conflict kon ELCA, kaaron mahunong na ang pagsamok-samok sa mga rebelde nga nagapangilkil nganha sa mga contractors. Giklaro sa opisyal nga komitibo ang ilang o komitibo sila nga ilang maprotektahan ang mga contractors aron dili nga mabiktima sa pagpanunog ang ilang mga heavy equipment higayong dili muhatag og demand ngadto sa mga rebelde. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ora sa alas 5:41 sa buntag karon atong siren ng mga panghitabo, pinakabag-ong mga katikaran didtong dapit sa Pipalma dinhi sa North Cotabato. Ana sa linya si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Pinangunahan ni na Cotabato Second District Board Member at Incident Commander on COVID Vaccine Dr. Philbert Malaluan at ni dating Municipal Councilor Juji Nadella Cadava ng munisipyo ng Libungan ang pamimigay ng mga wheelchair kahapon na sa aabot sa 5 mga benepisyaryo na nangangailangan ng tulong dahil sa kanilang mga sitwasyon kung saan ay karamihan sa kanila ay nakaranas ng stroke at hindi na makakalakad pa
ang nangyari niya distribution ng wheelchair na galing sa provincial government ng Cotabato ay isa sa mga prioridad ni Cotabato Governor Nancy Catamco, kung saan ang sektor ng mga ng kalusugan na hindi pwedeng pabayaan sa gitna nga nitong dinaranas na pandemya. Ayon nga dito kay Dr. Malaluan, ang direktiba ng gobernadora ay hindi pwedeng kalimutan ang mga tinatawag na mga baldado, yun talagang mga disabled na dahil sila ay bahagi pa rin ng ating lipunan at ang kanilang mga pangangailangan ay dapat pa rin tingnan kung kaya't nang magkaroon ng survey sa nasabing munisipyo na binubuo ng 20 mga barangay natasan itong si former councilor na Del Cadava na siyang magsagawa nga ng pag-identify na magiging beneficiaries. Kitang-kita sa mga nakatanggap na ang wheelchair ang hindi matawarang pasalamat at ngiti dahil sa wakas ay pwede na silang dalhin sa labas ng kanilang mga bahay at maging makakuha ng preskong hangin na dati-rati ang karamihan sa kanila ay umaabot ng 10 taon na talagang nakakonfine lamang sa kanilang mga bahay at pahirapan sa kanilang mga galaw. Mismong ang mga kapamilya ng mga nakatanggap ng wheelchairs ay talagang nagpaabot ng kanilang lubos na pasalamat at talagang sinabi nila na dahil nga sa kahirapan sa buhay na dinaranas pa rin nitong ating pandemyang kinakaharap ay wala nga silang pambili halos ng mga wheelchairs na ito para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sinabi naman itong si Cadava na isang kasiyahan para sa kanya na maatasan ng provincial government na siyang maghanap at pipili nitong magiging beneficiaryo at talaga namang malaking impact sa buhay ng mga ito ang mahatiran ng ganitong klase ng tulong mula sa pamahalaan dahil nararamdaman umano ng mga beneficiaryong ito ang pagmamahal ng ating gobyerno kahit paman ano ang mangyari nitong mga kahirapan na dinadanas ng ating mundo sa kasalukuyan. Samantala, sa isa pang balita dito sa bayan ng Alyosan, sunod-sunod ang mga accomplishment ng Alyosan PNP sa pamumuno nitong si Police Captain Maxim Peralta, kung saan ay noong kahapon nga na madaling araw ay isang magnanakaw ng kambing ang kanilang nahuli habang nakatakas yung dalawa pa nitong kasamahan at ang napag-alaman na yung ginamit nilang tricycad sa pagkarga ng nasabing mga ninakaw na kambing ay karnap din pala at talagang nagkaisa ang mga residente nitong iba kasi yung dynamics dito para sa ating mga tagapakinig dyan na dito sa bayan ng Alyosan kapag may isang kapitbahay na sisigaw at hingin ng tulong nako talagang magsitayuan at magtutulungan ang mga residente dito sa Purong F sa barangay Dwaling kung saan nasa kote nga nila gamit ang civilian arrest yung pinatawag natin na civilian arrest kung saan ang mismo mga mamamayan ang umaresto dito sa ating ang sa suspect at ang naturang ay kanilang na-corner. Ito ay si Omar Colintang Kamsa, 23 years old binata, magsasaka at residente, paman din ng barangay Gayunga sa Northern Kabuntalan at dumarayo ang grupong ito dito sa bahagi ng Alyosan para magnakaw lamang. Mabuti na lamang at itinawag sa mga kalapit na munisipyo at napag-alaman na ang ninakaw na tricycad ay pag-aari ng isang residente ng Poblacion 3 dito sa Purok Papaya Poblacion 3 na si Hamdi Jalil na pinaghanap din ang kanyang tricycad na nakapark lamang sa kanilang labas sa labas ng kanilang bahay at tinangay na nga. Actually, dalawa di umalo. Ayon dito naman kay Midsaya PNP Chief
Lieutenant Colonel Glenn Ford Alberto, eh dalawang mga tricycad ang tinangka nilang makuha. Kanya nga lang, yung isang tricycad ay nakita ng mga residente nung kalagitnating gabi kahapon, ano, at dahilan upang mahabol nila ito at na tumakas itong mga suspect na posibleng kasamahan din nitong naaresto. Dito naman sa Bagulibas checkpoint, nakuha din ang isang carnap vehicle naman mula pa sa bayan ng Kabakan at dito nga patungo sana sa Aliosan Midsayap area kung saan ay matimbre sa mga tauhan ng PNP checkpoint ang nabanggit na pangyayari dahilan upang ma-flag down o mapigil etong tangkasa ng pagkaripas ng isang motorsiklo na minakaw pa galing dyan sa munisipyo ng Aliosan. Itong si Toto Ambangala ang pangalan nitong suspect at dito nga ay nakuha sa kanya ang isang Raider 150 at ito 23 years old construction worker at residente ng Luanan, Aliosan. Ito yung tirador at hindi naman nasaktan kundi ang may-ari nito na isa pa man ding babae. At dito na nga, isisibat niya na. At alam niyo ba na talagang medyo nagpagkapatong-patong pa ang kaso nitong suspect na si Ambangala dahil pinagmumura nito ng halos hindi makain ng aso ang mga personnel ng checkpoint na mga sundalo, PNP at CAFGU kung kaya galit na galit sa kanya at mabuti na lamang nagpipigil itong mga taong ito at hindi siya sinaktan. At alam nyo naman na kapag dito sa Aliosan ay mukhang hindi ka talaga siswertehin kapag ikaw ay mahuli dyan sa bahaging yan na ikaw ay may mga kasalanan. At dito sa Midsayap ay nabawi na rin nga yung tricycad na nanggaling dyan sa Aliosan na ginamit sa pagnanakaw ng kambing. Ito namang sa Bagulibas checkpoint, nabawi na rin itong babae may-ari nang galing pa sa Kabakan matapos magpakita ng mga dokumento sa himpila ng pulisya. So ibig sabihin nito, ang kung dito sa buong Palma area, ang bayan ng Aliosan ngayon ang may pinakamarami o pinakamataas na accomplishment sa usapin ng mga recovered carnap vehicles kung kaya binibigyang pugay ng mga sibilyan at ng mga lideres dito ang pamunuan nitong si Captain Peralta dahil sa masigasig na aktibidad nito sa pagpapatrolya at pagmamanman sa mga kahinahinalang galaw ng mga taong dumadaan-daan sa mga bahagi ng mga barangay dito sa bayan ng Aliosan. So yan yung mga latest mula dito sa Tipama area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Daghan kayong salamat sa atong mabtigong kauban na si June Villasoto sa may Pipalma area dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa atong pagbalik mga balita nga lokal, atong ihatag garinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Giguto mangud ni ma, wala mangud koy gatas. Anak, di magiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon.
tayo na't magsaya. Mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexy katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center. 117 Barangay Paco, Kinapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's ELAI Resort. Ay na, besh! Ano malipayon mang kapirmi? Usa imo sekreto? Naabaday sekreto nga isulti, besh? Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may pisi sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, anong kanamong duha? Ug ang makapalami pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kanabi ba di ay anak besh? Na, dris ako! Asa ka besh? Magpalit po kong Okira Coffee Besh. Kay mga pipod mini mister na ko. Ang Okira 5-in-1 coffee mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 53 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntaga. Alang sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Unang tudling sa atong balitang lokal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Itatang mubisita karong adlaw si Senator Bongo din sa probinsya sa North sa Cotabato. Unang pagbisitahan sa nasampit nga opisyal mao ang opisyal nga pag-abli sa ika-110th nga malasakit center nga gimontar din sa Cotabato Provincial Hospital dinhi sa ama sa Kinapawan City. Gilauman siya pag-sugaton ni Cotabato Governor Nancy Katamco atol sa mao ang aktibidad. Samtang musunod usab nini ang groundbreaking sa OFW Housing Village dinhi sa may barangay Kalaisan, Kidapawan City. Og pagasundan usab gini ngana sa formal turnover usab nining earthquake victims housing project dinha sa barangay Ilumavis, Kidapawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang sa atong balita karong buntaga, why liquidation squad sa Kinapawan City? Kini ang gitataw ni City Police Commander Lieutenant Colonel Ramel Huhilia sa pagiginabi sa Tinig ng Bayan kalabot sa pagpamusilpatay sa pipila ka individual nga adunay record sa kapulisan. Kano sa pinakaulahin niini ang 20 anyos nga LGBT nga gitiro sa wa may lang suspect gabi ini adtong Lunes. Sigon ni Huhilia, onsehan o traidoran sud sa grupo o ilang kaatbang grupo nga nagahimo sa illegal nga transaksyon ang pinaka nga motibo sa mga pagpatay. Sanglit anaana sa investigation section sa City Police sa ang investigasyon sa mga aksidente. Kini ang giasoy ni Huilia human ang panaghap sa publiko nga adunay nagtunhay nga liquidation group sa Kinapawan City nga mubugto sa mga kriminal nga adunay record sa PNP. Pipila sa mga gitiro patay sa wa may gunman mao ang amahan nga gitudlo nga ni abuso sa iyang anak, drug peddlers o robbery suspects. Gitinaw ni Huilia, isolated case sa lamang kini og way angay kabalakan ang taong way dautang hinimuan tungod nga nagpabiling luwas sa publiko ang dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:55 ang atong oras sa dako ng posibilidad nga mamuntar sa Armed Forces of the Philippines kung AFP ang 512 Engineering Construction Battalion sa munisipyo sa Makilala. Kinihuman gipanaad ni Makilala Mayor Armando Kibod ang pagdunar sa 2 ka hektaryang luna nga tindugan niini nga nahimutang sa Barangay Kisante. Giluwatan kini sa opisyal atol sa gimong press conference kagahapon adlaw uban ang mga katag-asan sa 10th Infantry Division, Department of Agriculture ug ubang national land agencies. Sigon ni Kibod, dakong tabang usab nga mahatag kanila kun mamuntar na ang nasampit nga batalyon yon dinha sa ilang lungsod tungod nga pwede na usaba maka-augment ang military heavy equipment alang sa LGU project sama na namang sa road rehabilitation. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7
Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:56 na sa buntag. Samtang dugang tudling sa atong balita usaba karong buntaga. Sigpaw sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 12 o ginapawan City PNP ang usa ka CAFGU member na nga nakuhaan sa cannabis sativa o marijuana. Ang suspect na ilang si Remigio L. Varon hingkod ang panuigon na sikop sa gihimong operasyon sa Pulok 2 Suerte Subdivision, Barangay Sudapin, Dinhis, Kinapawan City. Nakuha gikan kang Varon ang usa ka sa siya'y unod ang suspected marijuana o caliber .45 pistol nga adunay lima ka mga bala nga nakasukbit sa iyang kileran. Gibalhog na sa Kinapawan Custodial Facility ang suspect o garong adlawa gitak ang laparuhon sa kasong pagsubak sa RA 9165 o RA 10591. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. CAFGU member DNA, gikumpirma ka nato ni Lieutenant Colonel Ramel Huhilya. Samtang sa laing bahin, entradang dalan lamang ug dili ang shrine sa ug dili ang shrine of the Holy Cross ang gimandong siradaan sa Barangay Buena Vida sa Samlang North Cotabato. Kini ang gihatag og pagtin-aw ni Barangay Chairman Leo Lagandaon ngani sa tinig ng bayan human ang iyang gipalugwa nga Executive Order number 001 Series of 2021 ni adtong milabayng semana. Sigon ni Lagandaon, ang entrance road lamang ang temporaryo nilang gisaradaan tungod sa mulo nga giduol kaniya sa mga residenteng nanimuyo duol sa dalan. Pipila sa mga reklamo nga dili o mao ang dili kontroladong oras sa pagsud gawa sa mga dumuduong bisan lawom sa kagabion. Paglabay sa mga motorsiklo nga nakabora-bora nga nakahatag kalisang og istorbo sa mga mulupyo sa dapit. Dugang panini ang halos matag semana nga gakahitabong aksidente sa mga motorsiklo sa lugar. Sigon ni Lagandaon, angayan lamang nga hatagan sa igong proteksyon ang iyang ginsakban gawa sa paglikay sa makatakod nga COVID-19. Una nini, ni palugwa sa Memorandum of Order number 078 ang Municipal Interagency Task Force sa masugot nga pagpatuman sa minimum health protocols o pagdili sa tabok-tapok o gatherings taliwala sa COVID-19 na pandemic. Ang Shrine of the Holy Cross Samlang ang pinakailadong tourist spot sa lungsod nga ginadayo sa libuan ka debotong Katoliko panahon sa Semana Santa. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:59 na ang atong oras. Karon atong siren, oy, kilom-kilom, way adlaw rong hingsinag lagi, no? Mamahimong dagans panahon, unsa ka ha? Sulod sa 24 oras kana ang atong siren. Gikan sa Pag-asa DOST, ana sa linya si Edward Panolino. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga at narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, ang low pressure area ay huling namataan sa layong 495 kilometers silangan ng Davao City. Mababa po ito ng tsansa na maging bagyo ito at high season naman ang naapekto sa buong Mindanao. Easterlies naman ang naapekto sa nalaming bahagi ng ating bansa. Tutukan natin ang buong Mindanao lalo na sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Farm Region or Cotabatong. Manila at mga karating bahay nito ay makaranas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pagulan, pagulog at pagilat, dulot po ito ng IPVD. Ang hangin ay maging mahina hanggang sa katamtaman mula silangan hanggang bilangin silangan at ang mga baybayang dagat ay banayad hanggang sa katamtaman ng pagalo ng karagatan. Ang agot ng temperatura natin ay naglalaro sa 21 hanggang 35 antas sentigrado. Ang araw ay sinikinin na sa ganap na alas 5:27 at lulubog ito ng mga hapon sa ganap na alas 5:53. At mula po dito sa DST Pagkatawang Airport, ito po si Edward Panolino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Daghang salamat kaubang Edward Panolino alang sa update sa atong dagans panahon karong adlaw. Oy, impunto alas 6 na madayos buntag, wala kita igong oras atong pagpanag-uban na karong buntaga. Ang tanog mga adlaw sa subli, musulo na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong kauban nga rin si kaubang Grace, kini si Tini 43 sa John Andrew Tabugok, manamilit kaninyo magaingon. Ang nagbakabanang katawahan mo ay mataog dalunggan sa marambuon nga katilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.